Kalit nga misutoy ang nasod nga Pilipinas, isip nag-unang importer kon tigpamalit og bugas. Kini base sa talaan sa taho sa United States Department of Agriculture kun USDA. Kung kaniadto nag-una ang China sa listahan isip importer og bugas, karon gipulihan na kini sa Pilipinas. Sumala sa papeles sa USDA nga dunay nakasulat Grain, World Markets and Trade. Philippines additional 3.9 metric tons. China additional 3.5 metric tons. Makita nga nagdungag og angkat ang Pilipinas og 3.9 metric tons nga bugas humay sukad niadtong Enero 2022 hangtod karong Disyembre 2023. Sa talaan sa USDA, nalampasan na sa Pilipinas ang China nga miangkat lang og 3.5 metric tons sa susamang panahon. Niadtong tuig 2019, nag-una ang China sa mga nasud nga nag-angkat og bugas sa mga langyawng kanasuran. Sa record sa United States Department of Agriculture, niadtong tuig 2008, nag-una ang Pilipinas isip rice importer. Kini ang tuig nga taas kay ang presyo sa bugas. Samtang karong tuig 2023, gidilatar sa Pilipinas ang pag-angkat og bugas kay naghulat kini nga moubos ang presyo. Alang sa tuig 2023 hangtod tuig 2024, gilauman nga mokunhod ang angkaton sa Pilipinas og 100 metric tons, samtang mokunhod usab ang China og 500,000 metric tons. Samtang ang China 500,000 metric tons lang ang ilang angkaton. Og sa gihapon, nag-unang rice importer ang Pilipinas sa tuig 2024. Sa isgutan ng paggaling sa kaugalingong produkto nga bugas, nagpabiling ubos ang produksyon sa Pilipinas nga adunay 12.631 million metric tons. Samtang ang China adunay 145.946 metric tons. Samtang ang India adunay 136,000 metric tons nga produksyon sukad nitong tuig 2022 hangtod tuig 2023. Kinsa man ang nag-unang supplier sa bugas sa Pilipinas, kini ang nasod Thailand ug Vietnam. Niadtong kampanya misaad si Presidente Marcos Jr. nga iyang himuong 20 ang kilo sa bugas ug karong presidente na siya ug siya na ang Secretary sa Department of Agriculture na himong times 3 ang presyo ug miabot na sa 60 pesos matag kilo. Niadtong Setyembre 5, mi pagawas og executive order ang presidente nga ang bugas sa Pilipinas gikinahanglan nga ibaligya sa tag 41 hangtod 45 lang ang kilo. Tungod kay mipingit na ang katawhan kay miabot na sa tag 58 hangtod 60 pesos ang matag kilo. Ang kamanduan sa presidente, epektibo ba? Nganong hangtod karong mga takna ang presyo sa bugas ana paghihapon sa tag 56 ang kilo? Wala ba kini nakita sa gobyerno? Nganong wala man lagi sila nagronda og mga manindahig bugas nga wala mituman sa price ceiling nga ilang gimando? O basin walay mahimo ang gobyerno aron tabangan ang mag-uuma og humay, mutabang lang kini kung musyagit na ang katawhan. Ato sa Asian Summit sa Singapore na tumilabayng semana, gisaysay ni Presidente Marcos nga dili kinahanglang magsalig ang Pilipinas sa laing nasud ug magsige na lang kini og angkat og bugas. Apan wala siya konkretong solusyon. Basin gikinahanglan tan-awon pagbalik sa presidente ang polisiya sa nasud tungod kay naapektuhan kini sa import liberalization policies. Dunay balawd ang Pilipinas nga nakapatik sa Republic Act 11203 kon Rice Liberalization Law. Obo sa Rice Liberalization Law, gawas nun ang nasud nga moangkat og magbaligya og bugas gikan sa laing nasud kung gikinahanglan. Samtang gawas nun hayahay nga nagapasulod og bugas ang laing nasud dinhi sa Pilipinas tungod sa mga smuggler nga anda mo bahog og kwarta sa mga opisyal sa gobyerno aron makasulod ang mga giingong smuggled rice. Og padayon nila kinang gihimo tungod kay ilang gilawgan o gipatambok ang pitaka sa pipila ka mga opisyal aron dili sukit-sukiton ang ilang mga container nga modunggo sa mga pantalan. Ang Pilipinas usa ka agricultural country. Di ba makauulaw nga kita mismo walay igong produksyon sa bugas? Edith Caluay, Newsline Philippines. Stay safe!